Mga kandidato pagka-mayor ug bise-mayor sa dakbayan sa Sugbo gidapit nga mag-face off sa usa ka debate sa di pa ang eleksyon sunod buwan. Ang mopasiugda nini ang kahugpungan sa mga abogado sa syudad. Ang report ni Nico Serino. Nagplano ang Integrated Bar of the Philippines nga mulusad og debate alang sa mga kandidato pagka-mayor ug bise-mayor sa Cebu City. Matud ni IBP Cebu City Chapter President Attorney Rigal Oliva, maayong lugar ang kalihukan aron matabangan ang makatawhan sa ilang pagpili. One of the social responsibility of lawyers is to really get into the public and then know about the whole events and the current situation of our localities. Sa inisyal nga plano sa IBP, Abril 22 ang napilian nga petsa aron mag-abot ang mga kandidato. Labi na ang higpit nga managribal Mayor Tomas Osmeña ug Bise-Mayor Edgar Labella. Ingon man sila si Konsehal Mary Ann de los Santos ug kanhi Mayor Mike Rama nga mag-atbang pagka-Bise-Mayor. Venue where where public can really see how you will answer questions under pressure, number one, and number two, once and for all, we would really hear it from them on the different issues that Cebu City is facing. Gawa sa duha ka mga kampo, imbitahon sab ang uban nga mga kandidato pagka-mayor, sila si Junry Concepcion, John Dayundon ug Paul Osmeña. Samtang sa pagka-bise-mayor, dapiton sab sila si Federico Peredo ug Tony Rosaroso. Pinaagi sa Facebook gipahibaw ni Osmeña ug De Los Santos nga andam silang moatubang sa debate. Wala pa namo na interview sila Labella ug Rama kabahin niini. Apan sa interview sa ubang mga tigbalita karong hapon, matud ni Labella, andam siya nga moatubang sa debate. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.